ginawa ko, lupad-lupad ng mga batsilor diya. Katinga na lang itong tag-iyas baboy niya. Asa naman tao itong ulo sa akong baboy. Good morning, Philippines! Don't you cry, somebody's got I will give you my heart, be all that you need. Show me your everything that's precious to me. If you give me a chance. Chikahan sa sasakyan, portion. Walay lingaw si portion. Mag-Porsche na lang si Shun. Chikahan tayo dito guys, chikahan. So, ang atong lingaw karon is nag-drive ko dire Bisaya itong si Porsche na ito. Nag-drive ako, so mintras nga walay traffic. So, chikahan portion tayo dito guys. And ang atong mga balita-balita dito is nag-traffic na, nag-brake na sa akong unahan. Mag-brake po tag pinakurat dire kay murag lagpot jud wa ron ba, pinakurat man ning brake nila dire. Kurat po niya akong brake, ang nasa akong loyo, bounce po nilang sakyanan kay nagkurat-kurat man lagi mo, lagi nag-style lagi sa mga driver dire, kurat-kurat style brake. Nganong na traffic man nga kasayo ka man tao ni alas 3 pa man o 9 oy Ginoo ko kasayo ba ning kasayo ba ni oy? Nganong na naman ni traffic dire napita. No, dili pa man rush hour oy Ginoo ko. Ala, break na po. Nakurat na po ni akong TL. Break down red so pinapislit og kusog. Ang sakyanan, mura ko budos-dos ba. Ngunang giingon nga walay klaro Porsche nining sakyanan. Ay, ginawa ko. So, dito sa Sabi ninyo guys, kung mag-drive ko diri guys, ako may nag-drive no. So, di ko ganahan ng abli yung mga bintana dihaday. Mga abli ng mga pare because kaya nagakos man ng mga pare na oy naunsa naman yung traffic ay na nabuang naman ay Ginoo ko di kay ko ganahan og kanang abli yung bintana kung mag-drive ko murag og samukan ba murag ma-disturbo ko ba sa akong pag-drive ma-disturbo ko kung kung ang bintana abli. Pero sa una dito sa Pilipinas, Ginoo ko, lupad-lupad ng mga batsilor diya. Mga basis, lupad-lupad, ablita na. Maunay, wala aircon na ba, ablita na. Ang hangin lang may nagdalag tugnaw di man natugnaw ang hangin sa Pilipinas. Pero ang nagdala sa kainit, murag way init mo sulod na, kaya di lagi aircon lagi. Ang resulta na, ang bintana may abli, kaya para mahanginan tao ni atong mga dagway ring abog-abog na nga ni Ginoo ko. Pag mula og Ginoo ko, makinamdam lagi ko, pati mga jeep lagi yung mga baas lagi abog. Kaya ka na magbas lagi ka, diba? Lagi yung imong padulungan, so magbas ka. Ang mahitabo na, so Ginoo ko, ang atong ulo, nahimo na tang Amerikana kitong sa abog. Ang atong Ginoo ko, mura nag-may powder ba na foundation nga, murag powder foundation na ang imong buhok nagka-abog-abog. Mura nag-Amerikana lagi. Walang uban, magbandana, mata nila makita. Kaya kung di gani-gani yung natabunan na imong ulong, imong ilong, ang imong ilong, Ginoo ko, mura siya kuan. Mura siya og isugnuran og mga pila ka bukahoy. Pero itong, sus, maghinlo ka. Imo taon ang hilamusan Ginoo ko, ang imo ang dagway, nag-brown-brown, ang mahitabo, maligo na lang ka, bisan magpasmo na lang ka, maligo yun dapat, kaya pasmo ka. Ikan sa init biyahe, ligo na yun, ang hinungdan pasmo, kurog-kurog na yun ang kamotong tir. Kung pasmo uso, kaya ng pasmo dito sa Pilipinas, lagi mo nang di magpapasmo. Dabi nagbuntis ka, ayaw pagpapasmo gilin na, kaya na Ginoo ko, bata mo masakitan nila pagtutoy sa pinasmukan nga tutoy. Bisag unsa na itong topic na may inday kayo, pero bisag unsa na lang musulod sa akong utog pa inday. Pero kaya nag-drive lagi ko, dapat ang akong drive mo yung akong unahon. Pero pasagyan lang na akong baba magtukab-tukab. Kaya mo naman nga itong baba magtukab-tukab na bali bisag unsa yung naiuban mga driver ba, bukis yun sa yung lubot pa, kaya di magkahuwat, gusto yun nila padaliun ka. Wala ko alam mo na, bukis sa sila sa kong lubot ay haraman tagin sa buragag lang yung lagi. Imang ko naman ko sa right lane, so di ba ni pang speed, kung manglupad na sila, ito na sila sa left lane. Para kung gusto sila mulupad, dito na sila. Muna hindi yun nga la, lupad mo dong. Huwag mo labot dong, manglupad mo dong. Pagkinamdam ko sa una ba, kaya magsakay tawag pa ng jeep, pa yung ispilahan.
Or bisag dili pa yung eskwelahan, gani man na magsakay dili pa yung eskwelahan. Magsakay man ng motorcycle. Basta matay ning tawhana ni nga naglupad man sa akong dahing luyo. Ay, Ginoo ko. Ay, ito maglupad-lupad. Noy kay kuya, maglupad. Ay, maglupad. Ay, Ginoo ko na rin. Wa mo kabalo sa ako sa una mga inday, mga undong, mga inday ug dodong. Sus Ginoo ko high school sa una ko dodong. Abil-abil ko ba basketball taon ay Ginoo ko. Ang putod ba ko. Yo kabala ka sa lain na tao kay wakaila. Sayo sa nato piyong ang mata. Kaniganda. For 11 taon ko, Ginoo ko. Apil-apil ko basketball. Apil daw ko basketball. Ganahan ako basketball kaya mga kaliwat, mga basketballista man mga nindot man namang basketball bisag mga putot lagi, aptika, mulupad lagi. Ganahan ako basketball bisag sa una pa. Dagani magdula lang, mag-atong na ko, tigsulat o score. Ganahan ako ng basketball kaya daghan mga gwapo, mga dayo. Nagalaing lugar. Ay, sus Ginoo ko ang igat, ang daghan. Ang mga taga-baryo nga mga igat ng logo ha. Lamisyon bayhano, Basta na lamisyon bayhano, ang mga dalagahay, sus Ginoo ko ni samot, ang mga dalagahay nga wala pa gani na dalaga. Pag-ayo, sus mura na sila og 24 oras nang nangungot. Hala na ining lupad. Lupad man na siya, oy. Kaya pulis. Lupad mo dahil. Bitang may pulis unahan lagi. Tingnan naman talagang na pulis ba? Lupad mo. Wala, nag-70 na mo. Bisag wa pa din 70 dapat. 50 pa, 55 pa. So you can only do 60. Oy, Ginoo ko ninyo dong. So kini fiesta sa bukid. Muna kalingawan sa mga taga-baryo. Mga malingaw yun ang mga taga-baryo. Kay pista, ay na, daghan higay, daghan dayo, mamalay. Pero maghilig kayo po lagi ka kung na pista. O niya, kung ikaw mo minamista, o niya, mukaon ka sa mga balay-balay nga, o di mo kaila. O, mahiluan, di ka kalugayan lagi. May I go to the bathroom first? Mahiluan lagi. Naana dito sa mua, dito sa mga silingan-silingan na bukid-bukid, mga baryo-baryo, daghan manghiluhay. Pero buyag-buyag sa among baryo dito sa una, wala man ko yung nadungog nga manghiluhay dito kay maayo man itong among baryo lagi. Maayo man itong mga tao dito. Pero ay manghiluhay na ay mga chismosa, na ay mga chismoso, na ay magpasumangi lang pa. Tabang ko ihaw dag baboy. Jesus, giputol ang ulo, gidalas ilang balay. Katinga na lang kung tag-iyas baboy niya, asa naman tao itong ulo sa baboy. Come on, come on. Nawala naman yung ulo sa kong baboy. Gihakot dahil ni pare, gidalas ilahan dito. Luto dito sila. Katinga na lang lagi ka. Nakadyo ko kailas sa una ba? Kaliwat ang gunamang ko. Lisag-lisag na yung mga muhin na tabangan ko lang ihaw. Ako na lang tinahin si baboy. Ako na lang dugo-dugo na kahimuha na ako. Dugo-dugo. Ginoo ko. Pati ang ulo, tiil, gihangkot sa ila. Natinga na lang ng tag-iyas baboy na nga. Wala na tayo nabili na eh. Ang lawas na lang tao nabilin. Ang upat katilog ang ulo. Ang bukbuk. Ang tinayog ang... Tinayog ang dugo. Nangawala ay. Ihakot mo na ito'y bayad sa iyang pag-ihaw di ay. Malinga mo ka ng pista ba? Kaya naghan kay mga gwapo man nga. Pag-inomdom lang ta sa mga kagahapon ako dito sa una ba nga. Yung katong bata pa ko, wag pa ko'y uyab God. Wag pa na, fling-fling pa mga crush-crush. Ay, daghanas crush, ay. Yes, I do. I'm sorry, it's the... Mwabot na nga din ng mga tagalaing baryo. Mga hitsuraan po, nagikan ng eskwela mga syudad. Ya, tagalaing baryo, binungat to sila Laing City, kaya na eskwela. Sus, Ginoo ko, kalinga, mga tagas. Kaya ito na anyo kay crush, di yun na, tumalimtan tong tawhana to. Lamisyon bayhano, lamisyon bayhano, lamisyon bayhano, Pero ano, kalimot ako sa naong. Kalimot ako sa naong, ato niya ba? Kalimot ako
ansos, pati ang mga babae ng mga bahog anso. Lamisang bayhano, lamisang bayhano, lamisang bayhano, lamis. Paguding! Mga bahuding itong mga anso day. Napay uso sa una nga magdaladalag tawil. May uso sa una ba nga magdaladalag tawil yung mga dalaga. Bisag way labay yung tawil ah. Tabang-tabang sa lubot. Para ingnon nga, kuhan, uso mo na sa una ka ng murag jacket. Ihikot sa imong hawak, kanya tabunan imong lubot. Ang uban na kay walay jacket. Ang katulad to, alya mo ihikot. Bubaho ang anso, dayri. Hindi ka lang pista niya. Ako bitaw ka lang kadauli na ang katulas na kong uli ba? Katong 2015. Guys, iulay yun guys. Kitunong yun ang pista sa bukid guys. Mayo man ang pista dito sa una bukid. Mayo, di ba? Ganahan mo kung magpista kayo. Daghan lagi dayo lagi. Napay mga tinda-tinda. Ika muna guys. Magsintrita guys. Kaya ang mga driver yun. Nagkabuang na guys. Nagkabuang na. Nag-speed na guys. Ito tabi guys. Buang na sila guys. So, niuli ka itong pista. Mayo wala akong pista dito. Mayo 1 and 2. 1 and 2 English to ha. 1 2 ang among pista dito Mayo. So mga April na mga pila ka weeks before the pista. Ang nahitabuhan na nanay mga basketball ba. Magsuko na ng basketball. Suko na ng mga disco na. Mga baili di mo kalibutan niya. Suko na lang. Wala naman ng baili. Sa una naman itong baili. Bata pa kayo mga auntie mo nakasako ka ng baili. Ako wala na ko, disco naman karon. Sayo-sayaw na magwala ba ng mga pinaitik-tik-tik-tik nila nga pag-ambag mo na, disco. Tugo na ng basketball, aday, ginawa ko, laligo, ginaligo, humot kayo no, humot, wa may pakumot. Hala, sige, gnod-gnod na ng safeguard, nanguga na ko ng panit ko. Lamisang bayhano, Di para na lamisang maghumot ba? bayhano, lamisang bayhano, lamis. May kapalit lagi. So, muna giinon na lang. Daghan ang lupat ba na kuya lagi ni mong lupat ba to ba kay eto dai di ko sa amin no na nalikti galing sa amin sa akong sakyan ano. Safeguard pa mo nanguga ng panit tungod sa safeguard nagbuto-buto na ang tubig tungod sa kauga. Ganahan ba yung kaning safeguard ba yan no? Mao gyud na ginagamit na ako pati akong bana mo na imong ginagamit safeguard. Paborito na namo sa akong bana kaming duha mo na imong gamit. Bisan ako sa bata pa ko mao akong gamit safeguard. Balik tayo to sa pista guys, balik tayo sa pista. Usay lagi, bisag pista, di ba daghan man og luto. Tungod sa kiat, tungod sa mga dula, tanaw-tanaw kinsay mga dayo. Wanay kaon. You know, ko abis daghan ni kay wala no kaon. Tungod sa kiat sige. Dahil mga barkada dayon paduding-duding, dagan-dagan na murag ka ng kuan ba,